Mga higala, maayong adlaw. Karong adlaw niya kita sa parokya sa San Isidro, Labrador, nga kung asa ipahigayon ang culmination sa Catechism karong bulan sa Setyembre. Niya ang mga delegado gikan Vicariato sa San Isidro, Labrador, Vicariate. Kay mga higala, pagasugdan ang culmination sa karong National Catechetical Month pinagi sa Santos Misa nga magsugod sa alas 8 sa buntag. Niya ang mga delegado. Okay, mga higala, humana ang pagsaulog sa Santos Misa nga sugdan ganiha sa alas 8. Isunod karon ang parade sa maong National Catechetical Month culmination. Ang hanay sa parade mao ang una ang Marshal Police Patrol Car, Student Catechist with streamers o Community Civic o banda. Then ang Suminot Community, Midsalip, RM, Lantungan, Nabalan, Tukuran o ang usa pa ka banda. Then Aurora, Suna San Miguel, Suna Miyerkulisan, Webisan, Suna Biernesan, Bible Apostolate, Family and Life Ministry, Suna Poblasyon, and all community concerned na kung asa sa hilom, sila magaparade padulong sa pagpadayag na sila anti or against sila sa divorce bill. Mao karon ang update sa maong kalihukan. Gipadayon karon ang maong pagparada human sa misa o makita ang nagkalainlaing nga mga placards na kung asa nagpadayag sama sa tumana o hugma ang sugo sa Dios, say no to divorce bill, o ang gihiusa sa Dios, dili pagabulagon sa tao, no to divorce, o ganapod ang sama sa save marriage, no to absolute divorce bill. Human sa maong parade, gisunodayon ang panagtigom o programa sa St. Therese Academy Covered Court. Ang mga dinapit nga speaker mao si Judge Carol E. Morales na nagisgot bahin sa Absolute Divorce Bill o maupod si Father Nestor Bahala na nagisgot bahin sa Identity of the Catechists.